0981. Sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban ni ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30, ngadto alas 3 sa hapon. Okay, niya na usab bang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon. Silbert Donduyano, Senior alias Veritas. Okay, no kagahapon o kagabi atong nahisgutan ang may labot na sa kinibang droga, kining adiksyon sa droga. Atong nahisgutan nga ang pagka-adik sa droga usa ka matang sa pagsimba og Diyos-Diyosan. Karon dirita sa kinibang duha ka pamaagi sa pagsulbad ni ining maong suliran, no? Suliran sa droga. Adunay paagi nga atong itudlo ang insakto nga edukasyon sa tanan para maaghat ang tanan, no? Nga dili gayod mo resort o dili gayod mo paingon ba anang mga dili maayo nga mga pagpili diha sa unsay atong himuong ikinabuhi, no, sa atong pagpuyo niining atong kalibutan, no? Naaraman ni sa atong pagpili o kanang sa English pa choice. Pero sa atong panahon karon, bisan pa anaa ang edukasyon, pero kay naa manggoy espiritu sa kinibang kangit-ngit nga maningkamot og pasalaag nato o aron dili mapili nato ang angay natong pilion, kini siya, mangita po siya og daghan kaayo nga mga pamaagi nga maganoy ta ngadto gayod sa iya pong gusto. Ang gusto ba sa anaa sa gangit-ngit kay duha ra man yun no? Sa atong kalibutan duha ra gyud ka butang, no? Ang atong choice. Anaa ba ta sa kangit-ngit o anaa ba ta sa kakayag? Ang sa kahayag, mao kitang naningkamot sa pagsunod sa mga pagtulunan sa Diyos. O ang anaa sa kangit-ngit, kadtong mga nasaag, but naon dili unta nila gusto nga madidto sila pero kay nagpabaya lagi, dili mao ang napili, mao nga dito na tuwandos gyud dito. O mao gali nga ang atong Ginoong Hesukristo mi kanao gayud dire aron tudluan ta, influensyahan ta sa angay gayud nato pagkabuhaton. Unya
nagtukod siya og katilingban nga mao ang simbahan aron maoy iyang suguon sa pagpapadayon sa iyang mensahe nga iyang dala ni adto gikan sa Amahan. Kining pagpadayon sa pagpanudlo may labot na sa unsa ang tingog sa Dios. Dire sa atong pagkinabuhi sa kalibutan rapod nga iyang gigama. O ang pamaagi ni ining maong simbahana sa atong panahon karon medyo aduna bay kinibang ingnon talang hanap kayo sa panumduman sa kadaghanan. Unsa may buot natong ipasabot. Dili maoy kana bang klaro kaayo nga murabag nagsalig ta nga ang tingog ni ining simbahana nga atong gi padayag diri sa atong tulumanon lamdag sa kahitasan nga naa diri ang angayan gyud natong pilion pero mura man og dili maogi no sa atong paminaw ron sa atong kalibutan murag dili ang tingog sa simbahan mo'y nahimong numero 1, dili mo'y nahimong attractive kana bang dili mo'y nahimong matahom nato nga moingon ta nga adiri ta sa simbahan maminaw kay naa gyud diri ang kamatuoran kay si San Pablo nag-ingon bitaw diha sa 1 Timoteo 3:15 ang simbahan haligig sukaranan sa kamatuoran. Taliwala niya ng dayag kaayo nga kamatuoran nga naa sa atong Biblia mismo. Ingon si San Pablo, ang simbahan haligi og sukaranan sa kamatuoran. Pero ngano nga mura man og ang simbahan sa atong panahon karon mura magdili maogyoy gihimo natong saligan kung baga maghisgot ta og choice kung pagpili ba ug unsa gyoy angayan natong himuon nato bang mugiya sa atong tagsa-tagsa kaugalingon ngano unsa may atong buot ipasabot karon ato na yung idiretso. Kining pagsumpo nato sa suliran sa droga, atong itandi ning duha ka ingnon dalang duha ka pamaagi ba? Duha ka pamaagi. Una, kining pamaagi nga gitudlo sa atong simbahan nga atong gi pattern, atong gi kana bang gikuha ang pagbase sa pagtulunan yun mismo sa atong manunubos. Si Kristo. O ang ikaduha, kining pamaagi nga purely tawhanon ra gyud. Now, kung moingon tag pagtulunan o pamaagi ni Kristo, di ba ato namang nahisgutan dire nga sa atong Ginoong Kristo gusto niya nga kining mga dili maayo nga panghitabo sa atong kalibutan o kini bang kadautan, gusto niya nga ato ni siyang buntugon, pinaagi sa kanang 4 ka litra gani nga sinugdanan letter L. Andritso na lang na to. Gusto sa atong Ginoong Jesucristo nga ang kadautan ni ining kalibutan, gusto niya nga atong i-overcome o buntugon pinaagi sa gugma. Love. Naunsa man ang love. Ang key factor o ang formula ani ato gihapong balikon o sublion sa paglitok. Kaya diha bitaw sa atong mathematics bitaw diha sa eskwelahan na amon tay mga formula. Di ba? Natay mga formula sa pagsulbad og mga problema o kanang mga problem solving na ay mga formula. Sa ato pong pagtuon na ay formula. Siyempre, Kristiyano ta, ang formula gyud nga gitudlo ni Kristo nga kini maoy dapat unta natong
dapat unta natong gamiton nga formula, pero ngano kaha nga dili ang formula nga gitudlo ni Kristo mo'y atong gigamit. Ang formula ra nga tawhanon mao ra gyud atong gigamit. Now, unsa man gyud atong gitumbok ana, no? Ang formula ni Kristo diri sa atong pagtuong Kristohanon, kung bunon ka og bato, balusi kinigpan. Kung bunon kag bato, balusi kinigpan. Dayon gi-explicar ra ba ni San Pablo? Kinsa ba ni San Pablo? Wala ni siya na-apil sa katubang unang yung gipili ni Kristo, katong 12 ka apostol. Apostol si Pablo pero awahi ang iyang pagkatawag. Paapas lang ba? Gi-explicar ni. Gipaliwanag. Gihatagaan o kahulugan ba? Unsa ning niya, no? Kining bunon kag bato balusag pan. O naa sa Romans chapter 12. Kanang paghigugma sa kaaway. Naapoy usa ka dagway pa ni. O kung sagpao ni mong aping, itaon pa ang pikas. But pasabot paubos. Di ba? Niya, gihulagway pag yun ni atong katugaling pagdakop na sa atong Ginoong Jesucristo. Gidakop na siya para patyon. Di ba? Ang gidakop pa man to siya, dayon gidipinsaan siya ni Pedro. Gihulbot ni Pedro ang iyang espada ba yung tawag ato, no? Hindi pira niya, dayon iyang gipikbas tong usas sundao nga nagdakop, putol ang daong gangod. So, mao na. Dayon gibadlong si Pedro ni Kristo. Pasabot ba nga ang unsa ang nasuwat na dili dapat hadlangan, dili dapat pugngan ug unsay mahitabo sa atong Ginoo. Then ang ikaduha ka punto, gipakita ni Kristo unsa ang iyang pagmando, unsa ang pagtulon-an nga gusto niyang itudlo nato, nga kung dunay mo himo og bayolente nato, unsa may atong ibaos? Bayolente ba pod? Dili. Unsay giingon gipamulong ni Kristo. Ingon siya nga ang akong gingherian dili iya ni ining kalibutana. Ang akong gingherian dili iya ni ining kalibutana. Buti pasabot nga ang iyang gingherian dili gingherian sa kumbate o kaning gira ba nga kining bayolente o kining mugamit o mga hinagiban nga paagas og dugo. Dili. Kay kung ang iyang gingherian kuno iya pa o parehas pa ni ining aniya sa kalibutan, di tugtan unta niya si Pedro nga makig-away gyud pinaagi o hinagiban nga kinibang hinagiban nga dugoon para pangpatay ba, no? Sa kinabuhi sa katao. So, ingon na nya lisod ka ini kay tandugon man ang konsensya, tandugon man ang kasing-kasing sa tao ani. Lisod ni. O kanang giingon ni Pablo dia, overcome evil with good. Unya, sa atong panahon karon, di ba? Sa atong butang tao, sa atong panahon karon, dili man na maoy atong gustong makatunan. Ang atong gobyerno, for example, labi na ron ako gining hisgutan, kay ang elect nga presidente bag-o na to karon, dayag naman yung kayo. Nga ang iyang prinsipyo, ang iyang pamaagi sa pagsulbad sa krimen, pagsulbad ni ining droga, kadto man yung pamaagi nga ang formula tuas daang kasabutan. Old Testament, kanang mata sa mata, ngipon sa ngipon.
na makaingon ta, uy, biblical pod. Naay karisma po siya kay sa iyang lugar bitaw, iyan ang gigamit, daghan mang nibilib sa iya. Attractive. Nganong attractive kay biblical. Press ragunaan ng tagaan mo na kong example. Dili pagkaon sa baboy. Attractive na kay naanas Biblia, pero naanas daang kasabutan. Di ba? Kanang death penalty sa tao, attractive po na, kaya naamanas Biblia. Pero naalagi na sa daang kasabutan. Sa bagong kasabutan, God, sa Christianity, lahi naman guning atuwa, God. Sa Christianity, katong tudlo, God, katong yung mga pulo nga nilitok, kits baba ni Kristo. Itong diri siya. Di naman kakitag ingunana. Nakanalang, formula. Bunon kag bato, balusan og pan. Lisod. Pero saan man na, Kristiyano man tamo, man atong pagtulunan. Now, unsa may beauty, unsa man nato pagpasabot batag-sa nato, nganong mas beautiful, mas matahom ning gitudlo ni Kristo kaysa katubang karaan ba nga, although may kalabutan gihapon ang Dios ato, kay iya laging gihinay-hinay ba ang iyang pagpadayag sa iyang pamaagi, sa iyang gingharian. Now, mangutana siguro mo, nganong sa daang kasabutan beritas, gihulagway pa man sa Dios ng ingon ana, nga na ay patay. Ihulagway yun na sa Dios, kay ang Dios God hustisya man pod, bot pasabot, bisag kuan siya, kanang naa siya'y gugma, pero iyang ihulagway pod nga musilot gud pod siya. Di ba? Kay mayong gali kag Diyos, gugma, wala man po'y gugma kung walay hustisya. So, sa unang ang-ang, ubot pasabot sa daang kasabutan, iya lang pong gihulagway dito nga musilot gud siya og death penalty pod. Iya lang gihulagway sa daang kasabutan nga musilot dayon siya. Di ba? Pero sa bag-ong kasabutan, ang iyang paghulagway, gi-emphasize niya ang love, nga murabag og buot ba niyang itudlo nato ba nga kining death penalty ako nay muhimo ani sa adlaw sa paghukom. Dili na kamo. Now, ako ning gi-share ninyo, no? Kay kini ra ba atong programa kuan ni mo expire ni karon ng Pizza 20, no? Kay ang atong contract kung dili lang mo brown out magkapadayon ni tama na ni sa May 20 sa Friday. So, may ma-explicar na to ni para ba mo ba mahibalo nga mas beautiful, mas matahom ning pagtulunan sa atong simbahan nga gi-pattern gyud sa gospel ni Jesus Christ sa New Covenant. Nga dili na nato i-pattern atong Old Covenant, kay old man to, karaan man to, kinaraan man to na may bag-o. Kinaraan man ng patay nga sistema nga kita may muhuno sa kinabuhi. Sa New Testament, si San Pablo nisulat diya sa Romans 12 nga ang panimalos iya sa Dios. Masabot na to ba nga ang kini dieng silot nga capital debt ato ning itugyan sa Dios. Dili kita may mangunay ani. Kita may mangunay ani. Now, sa una sa daang kasabutan okay pa to, kay gi-emphasize man na niya ng ngipon sa ngipon, mata sa mata, di ba? Pero ang emphasis, ang formula sa New Testament, lahi man. Lisod kayo, pero mas matahom nga naman. Unsa may kalainan anang kanagaling atong limpyuhan ng atong katilingban, pinaagi o panghadlok. Now, malimpyo man tuod nato, pero ang motivation, nagbinutan ang tao tungod kay mahadlok siyang silutan kung di siya magbinutan. Di ba? Mo nga dili ko mag-adik-adik kay kuyaw kayo, dili ko mamaligyag droga kay kuyaw kay kuan ko, kay death penalty gyud ko. So to pa, di gyud ko maligya. So to pa, imong motivation nga dili ka mamaligya tungod kay nahadlok ka kung madakpan kag silutan kag kamatayon. Now, diri sa tudlo sa simbahan, walay panghadlok.
Tudluan ra ka nga nganong magbinutan kita. Nganong dili kita mag-adik-adik. Di ta mag-adik-adik tungod kay nahigugma ta sa Dios. Love, gugma. Mo nay gusto nga itudlo sa simbahan kay mo nay tudlo ni Kristo. Nga kana bang magbuhat ta og maayo dili tungod kay kung di ta magbuhat ana nay mo patay na to, nay mo dakop na to. No. Atong buhaton ng maayo tungod kay nahigugma ta sa pagbuhat og maayo. Nahigugma ta sa Dios, nahigugma ta sa simbahan. Nga gitahasan sa Dios sa pagpanudlo unsay maayo ug unsay dili. Di ba? Nakaron. Balansihon kuno na to. Unsa man ang mas matahom nga sistema? Kanang old covenant system? Kanang hulgaon, hadlokon na to ang tao parang dili mabuhat og dautan? O kanang ato lang yung itudlo pag-ayo ang atong pagtulunan ni Kristo mahitungod sa gugma, haron nga moabot ang panahon nga tandugon ang tao, nga dili na siya mabuhat og dautan, dili na siya, for example, balikan na tutong eleksyon, dili na siya mo palit og boto o mobaligya siyang boto tungod kay nahigugma siya sa Dios. Maingay tag nahigugma ta sa Dios. Andam ta musunod sa iyang mga pagtulunan bisan pagani unsa kalisod kining buhaton nato tungod sa gugma, because of love. Nga mubuhat ta sa maayo dili tungod kay nabuhat lang tag maayo, napugos lang ta kay kuya magdili ta mubuhat og maayo na may musilot nato. Di ba? Mo ni ang essence sa Christianity nga mubuhat ta og maayo, dili ta mag-adik-adik tungod kay pagtulunan sa Dios nga dili na to among-amongan, dili na to dauton ng atong lawas kay kining atong lawas templo. Put pasabot ang atong motivation dili kahadlok, ang atong motivation love, gugma. Ono Juan 4:8 ang Dios gugma, di ba? Pero karon niya unsaon man na veritas, niya ugahay dig ulo alang-alang sagda lang nimo na we are not believing the power of love. Di ba mangali kanta na the power of love. Okay. Pero lahir ba ning definition sa love sa tao o definition sa love sa Ginoo? No? Ang love sa Ginoo ra ba, no? Timan ni unconditional. Unconditional. Ang gugma sa tao na ay kondisyon. Di ba? No? Dili pa siguro ay mo makatuhog ani unsa ibot na akong ipasabot, no? Pero musugot mo og sa dili ang ending aning atong kini bang atong dagan sa atong kalibutan. Sugot mo og sa dili ang kuan ani ang aktor ang Ginoo man, ang bida ang Ginoo man, so ang iyang pamaagi gyud mapatigbabaw wala ta kahibalog kanus apa na. Now kining mga pamaagi natong tawhanon mahimong musikat pa ni. Kay parehas manig usa ka salida ba nga ang kontrabida mao pay murag bida anang pirmero sa salida o sa tunga sa salida, pero at the end ang bida ang tinuod nga bida gyud mo kadaog. Unya kay ang Dios may bida gyud sa kalibutan kay siya may gihimo gud gamit tag logic ba. So, sa finishing line, at the end of the story, kung story mangali atong pagulagway aning atong kalibutan, Ginoo paghihapon yung patigbabaw. Buot pasabot, ang iya paghihapong pagmando, maugay mo patigbabaw. Di ba? So, karon, daghang kaayong mga leader nga nahimong inila, pero ang ilang mga pamaagi ingon na tawhanon. Pero I tell you, that is passing. Now, look, basahan ng Daniel 2:44. Nga ang gingherian sa Dios gubon, i-consume. Gubon tanan, sakupon tanan sa gingherian ni Kristo. Nya, dili na dugoon ang pamaagi ana, love. Kining gitudlo sa simbahan mo man eh. Kung dili pa ta kasabot ani, meaning layo pa kayo ta.
Kay matintal pa man gyud ta, mas ganahan pa man gyud ta ng kinaraan nga sistema. Nga maglisod na galitag sumpo anang droga, na mo resort gyud ta ng violente. Mura wag na layo pa, murag wala pa yun nato mabati ba unsa kagamhanan kanang gugma nga gitudlo sa Ginoo nga kanang gitawag og unconditional love nga bisan pag buhatan tag dautan sa atong isig katawo, dili ta mo balos og kadautan kundi mo balos ra gyud tag hapog maayo. Hangtod nga matandog ng tao nga nagbuhat og dili maayo nga mahinuklog na siya nga sige ra siya buhat og dili maayo niya, ikaw maayo ra gihapon ka na wa gyud kuan maabot ang panahon nga magkonsensya siya og mag-usab siya. Nato istorya ambot og na-share na ba nako to dire nang kanang The Power of Love nga kanang love nga gitudlo sa Biblia. Kadto bang usa ka magtiayon nga ang bana sa lawayon palahubog tanan bisyo na may din ang asawa buutan kasi nga tanan. Dayon iya gihapong gimahal, iya gihapong akatahan, gihigugma ang iyang bana bisag salbahes. Inig uli, hubog, then mangisog pa, then ang pailob ra ang asawa. Mutuo ra gyapog unsay pangayoon sa bana. O sige ra gyud siya, luoy kayog but na hunaon. Dayon na disgrasya bitaw ang maong bana nga buluyagon. Dayon wa gyapon giakatahan gyapon siya dito sa ospital siyang asawa. Dito sa ospital dito nagbakho, nag-iyak ang bana. Tungod kay iyang napamalandong unsa siya kadautan. Unya iyang asawa, maayaw lang gihapon niya. Natandog og nabag-o, nag-usab siya, gumikan sa kaayo sa gugma nga unconditional nga gipakita sa asawa. Ingon ana, ang buot ni Kristo makatuna nato, dili nang limpyuhan nato atong katilingban pinaagig hadlok. Dili na mo essence of Christianity. Pero dili pa mo sabutan na ron kayo. Kung dili pa ninyo ma-feel ba, kung wala pa yung mga example nga nakita ninyo, unsa ang power of love anang Christianity. Kaya nga to, magbalik-balik paghapon ta atong kinaraan kay attractive man pod, kanampos Biblia ng patay gad pod. Ang pod. Pero I tell you, that is passing. Temporal. Kay ang bida, ang Diyos man, ang iya raghapon mo'y mupatigbabaw sa finishing line of the story. Sa ending. Papataghibulog ka sa. Pero sultian man ako, nga wala gyud sistema nga tawhanon nga mo magdayon. Nabitaw, daghang kaayong mga ilado sa kasaysayan nga nabantugan kato sila ni Hitler, Napoleon Bonaparte, daghang kaayong mga ilado, kaayong mga human figure. Agi sa ilang karisma. Pero asa naman to sila nangawa. Na po yung mga bag-oron. Pero passing na. Pero ang Christianity, I tell you, victorious. Muna, mamalandong ta. So, napamantaog ato pagyapon ng ipadayon. Okay, wa naman tayo igong panahon. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, ubanas mga kaparian, no? Kini ang inyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Adondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon, no? Sa technical side, Expedito Ilumba o Danilo Luod, na po day si Jay. Okay, hangtod sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, o bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan,
Tulumanon nga muayag, mubatbat ug mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Dundoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN.